Amen! Merry Christmas! Ignay mo ang tapad, igna nga maayong Pasko nimo diha. Pila na lang ka adlaw, no? Today is December 22. Pila katulugan na lang, katulog na lang. Tama ba? Have you ever imagine guys nga mga igsoon nga paspas kayo ang dagan sa panahon? Murag bag-ura man nga nag-January 2019 din karon pasuluray na ta sa 2020. Amen? Excited ba ka nga napay mas dakong buhaton ang Ginoo year 2020 sa imong kinabuhi? Excited ba ka nga doon na pa siya'y gusto nga i-fulfill sa imuhang kinabuhi karong 2020? Amen? So ako mong gihanyo nga manindog, mag-ampo ta sa pulong sa Ginoo. Samtang mag-ampo ko, Exxon, I want you also to pray. No, gusto ko nga magtinguha ta sa Ginoo sa ato ang mensahe nga madawatan karong gabi una. I want you to pray, I want you to have that desire sa imuhang kinabuhi nga Lord, this word no nga atong pagayusgutan karon makahatag ni og kausaban sa akong kinabuhi. Come on everyone, let's close our eyes, let's pray. Father in heaven, we thank you Lord, isan pa Ginoo ani nga higayon, usa ka higayunan namo o God nga makadawat Ginoo, makakaon sa imuhang mensahe nga pagahisgutan karong gabi una. Father, let your spirit, Lord God, mag-work sa matag usahan namo, mag-transform sa amuang kinasuluran, sa among hunahuna o kasing-kasing Ginoo. Salamat Lord, we believe Lord nga ang imuhang word is so powerful and it can change our life tonight. In Jesus name we pray. Amen. Before ka mo lingkod, high five sa imuhang tapad. High five, ana, sa pikas tapad pod. High five. Amen. Magapanglingkod ang tanan. I know nga kanang busy kayo ang matag usa kanato. No, kung naamoy active mo sa inyong social media, sa Facebook, daghan kay mga party nga gipang-apilan. Pila naman ka party atong giapilan? Ang uban, no na ako nakita dito na nag-post sa Facebook nga 5 out of 19 ka parties ihang apilan. Grabe, 19 ka buok. No, so yesterday na ay Thanksgiving party nga nahitabo kagabi diri sa atong panimbahon, tanang mga magbubuhat, tanang mga volunteers, gitawag nato sa mga workforce, gikan sa Marshall, Ushers, Talentsville, music team, na ay kanang celebration nga gibuhat kagabi sa pagkamaayo sa Ginoo sa matag kinabuhi sa atong mga workforce. Atong palakpakan atong mga workforce. So we had our party last night. No, so daghan kita giapilan nga party. Amen. No, and before ko nga mo padayon mga igsoon, gusto lang na ako i-share sa matag usa. Unsa bitaw kaayo kamaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nabati ba nimo nga maayo kay si Lord sa imong kinabuhi? Nabati ba nimo nga ang Lord nag-uban kanunay sa imuha? Asa ka padulong sa imong buhaton, ang Lord nagkikauban diya sa imuha. Amen? Gusto lang na ako ni i-share back tungod kay last Thursday, dito ko gikan ko sa Manila, pauli ko padulong diri sa Pagadian. And then ako'y usa sa ako ang sa leader na sa unang nanaog Manila, dito siya nang-apply siya kay musakay naman siya barko. So paabot na lang siya, January na daw siya musakay, matod pa niya. So ako siyang kauban ko niya, gihatod ko niya sa airport. I found out nga first time day siya nga moadto sa airport. First time siya moadto sa Naiya. No, first time siya nga moadto dito. And then kay kanang pag-adto din niya Manila, magbarko ra di ay siya. So wala jud siya kaayo ka sweeto di adto. So ang nahitabo mga igsoon, samtang naglinya na ako sa Terminal 3, musulod na ko. Usually, no, kung naka-experience ta, pangitaan man ta og ticket, dayon ID, ato nga time, wala man mi gipangayuan. So nakasulod min. Gipasulod na nako sa x-ray ang mga bag. Dayon anak ko dito ning sulod na jud ko mga igsoon. Dayon siya, iya po din gisulod ang iyang pack bag. No, gisulod niya iyang pack bag dito, dayon kanang natingala ko nganong wa siya ming kuyog nako sa sulod. Nawala lang siya kalit. Susugod ato mga igsoon, kung saon man ni ako'y magbitbit sa iyang bag. Unya, nabalaka na kay ko pag-ayo kay ang boarding time is 5:20 a.m. Unya ang oras kay 4:30 na sa 4:30. Alas 3 man mi niya tog airport. So
pagtanaw na ako sa, mag-drop na lang man ko sa kong bag, kay naka-online check-in naman ko, gikan dira, murag ang kataas sa bitaw sa pila, gikan dira sa VIP lounge, padulong dito, inana kataas ang pila, rush hour na sa naiya mga igsoon. Tapos 5 pa jud katuyukan. Iko nga, kung ako ning apason sa gawas, di jud ko mabiyaan jud ko sa kong eroplano, mahal ra ba kayo ang ticket mauli, no? Sa akong buhaton, nangay jud ko kaalam mas kini ko saom na nako, sige na ko balik-balik dito sa may security sa akong gisudlan, tanaw-tanaw ko kung naaba dito siya, balik na po ko dito, kung mo check-in sa siguro, i-drop lang siguro sa nako ni akong bag, no? So, ang nahitabo, hinana mga igsoon, na nahimong nabalaka ko, sige kog tawag niya, I found out nga naade ang iyang cellphone, iyang wallet naa dito sa sulod sa bag. Unya ako man siyang gitagaag pamiliti para pauli niya going to Taguig. So gahuna-huna na kung saon ka to bata, basin mag-hike to pauli, basin mounsa to siya mag-hike niya. Ngit-ngit pabaya mga igsoon. You know what? Sa akong kabalaka, nahadlok na ko nga. Kung madala jud ako niyang bags pagadian, ipailbisa lang na ako balik. You know what? Ning post ko kadyot, dahil nagampo ko sa Ginoo ko, Lord. Tagay ko og kanang unsi akong buhaton, saon man ako ni nana kay murag wala na ba? Murag imposible na kay nga makit-an ako siya kay perting dakuha biya sa naiya. You know what? Sa mga kadyot kayo nga panahon, grabe ka maayo ang Ginoo mga igsoon. Nadungog nako, klaro jud kayo ang tingog sa Dios ning istorya nako. Ningon siya nako nga, i-check ang imong messenger. Tanawa ang imong messenger dito sa filtered nga message. Kung active ka sa social media, especially sa Messenger, kung dili gani mo friend sa Facebook, dayon mo chat na siya nimo, mo message na siya nimo direct, dili man na nimo makit-an sa group of friends nga ning message, di ba? Dito na siya sa something sa spam or sa filtered message. So dito mga igsuon ningon ang Ginoo, tanawa ang imong Messenger. So pag-check nako, naay nakabutang dito nga pangalan nga Dominic wants to connect to you. So akong gi-open ang message, naa jud ay message mga igsoon ningon siya, tay, na ako karon diri sa Terminal 6. Tagad nagpaabot ko nimo akong bag naa dito sulod sa X-ray ana siya. So nawadaan nahuwasan ko mga igsoon ug nakadayeg ko sa Ginoo, ako din siyang gitawagan ang katong nga nag-chat nako. You know what? Lesson nga akong nadawatan ana. Ang Christmas mga igsoon, it's all about God is with us. Emmanuel. Naka sa kabalaka, naka sa kahadlok, naka sa problema, ang Diyos nakikauban nato. All we need to do is to pause for a while and ask God. Og mo connecta diya sa Ginoo. Amen? After ato mga igsoon, nahuwasan jud ko, nakasulod ako diretso-diretso nga, wala bito ko nabalaka, unsa ako ni basin mawala ning bata. And tonight's message, mahimutang makadawat sa mensahe bitaw sa Ginoo nga ang Dios di ay miski pang unsa ang ato ang kinabuhi bisan asa ta adto unsa atong ginabuhat, ang Dios kanunay nakigkauban nato. Amen. Ignay mong tapat, God is with you igsoon. Naa ka sa kabalaka, naa ka sa kawadon, naa ka sa problema, naa ka sa pagkinahanglan, God is with you. Kinahanglan kabalo ka ana igsoon. Amen. Ato dang tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios ana. No? Yun, ang title sa atong mensahe karon, Emmanuel. God is with us. Amen. Ang tanan mo ingon, God is with me. Amen. Na ako'y quote nga nakuha sa samtang namalandong ko ani mga igsoon. Ingon si William Willimon, Jesus saves us. Nganong minani man si Jesus sa kalibutan? Nganong ming-ani siya ba? Unsay reason niya nganong ming-ani siya sa kalibutan? Ingon si William Willimon, Jesus saves us from the terrible condition we are really in. No? Ming-ani si Jesus sa kalibutan, tungod kay gusto ta niya i-save sa kahimtang sa atong kinabuhi. Amen? Ug niingon pa jud si Timothy Keller, ingon siya, because Christ came, we have a joy that transform our lives. Na ay kalipay nga mausab pa jud ang ato ang matag kinabuhi. Kinsay gusto kausaban sa iyang kinabuhi? O kinalasan ningon si Russell Moore. Siya, Christmas is God making war against sin. Amen? Ang kaniding Christmas, kay usually ang Christmas, party dito, party diri, usay manghandom ta nga matag makadawat kog inani sa Pasko. But the real meaning of Christmas di ay is about Jesus. Ning ani siya sa kalibutan tungod kay gusto niya ipag-away or gusto niya nga ipaglaban ang ato ang kinabuhi matungod sa mga sala. He is making a war against sin para sa atong kinabuhi. Amen?
No, usahay kay makuha na to ba, mawala ito ta sa passing nga, ang tinuod ay nga meaning sa Christmas, it's all about Jesus. It's not about the gift, it's not about the party nga atong adtuan, masking what nag-invite, adto po ta kuyog ta sa party, di ba? Inaana ang atong panghitabo karon, especially pag December. Amen? Muna nga, gusto ko nga i-share sa inyo kaning nahitabo sa Bible, sa Book of Luke, chapter 2, verse 8 ug 18. Tungod kay akong nakita ba, no? Samtang namalandong ko, unsa jud ay reason nganong si Jesus mingani sa kalibutan? What's the real meaning? No, siguro kay balo ka to save the world, no? Para mahimong kay before niya si Jesus, naana ba'y relihiyon? Tama ba? Before siya nga mingani sa kalibutan, naana ay religion nga natukod. Tama? No, so for your information, no? Ingon diri sa Lucas chapter 2 verse 8-18. Akong basahon. Passion translation ni ako Sabay lang mo na siguro sa LED. That night in a field near Bethlehem, there were shepherds watching over their flocks. Suddenly, an angel of the Lord appeared in radiant splendor before them, lighting up the field with the blazing glory of God, and the shepherds were terrified. Ikaw kaha sa sitwasyon sa mga nagbantay karniro, din nakakita kag kahayag, nga grabe kahayag. Then grabe ingon siya, ang pag-explain diri, ingon siya nga, splendor before them, lighting up the fields with the blazing glory of God. First time nga nakakita, mga unusual nga panghitabo, nasaksihan sa mga magbalantay o karniro. So tungod ato, ingon ang pulong sa Dios, ingon siya, they were terrified. They were afraid. Nahadlok sila pag-ayo. Nabalaka sila, unsa naman ni. End of the world naman ni. No? So, mupadayon ta, ingon siya, but the angel of the Lord reassured them. Ug ang anghel sa Ginoo miingon kanila. Listen. Ingon siya, don't be afraid. Ignay mong tapad. Don't be afraid. For I have come to bring you good news. Nakadawat na ba ka sa maayong balita? Ingon siya diri, for I have come to bring good news, the most joyous news the world has ever heard. Imagine, good news nga wa pa madunggan sa tibuok kalibutan, anang adlaw nahitabo. And then, ang nagsaksi pa jud ang mga magbalantay ug karnero. Amen? Ingon siya diri. Next, ingon siya, and it is for everyone, everywhere. Siya para na siya sa tanan o sa bisan asa nga lugar. Buti pasabot para sa tanan kato nga balita. For today in Bethlehem, a rescuer was born for you. Amen. Ignay mong tapad, naday rescuer ka, naday kay rescuer igsoon. Naay mo rescue nato. Amen. Ingon siya diri, He is the Lord Yahweh, the Messiah. You will recognize Him by His miracle sign, and you will find a baby wrapped in strips of cloth and lying in a feeding trough. No? Nakita nato diri kani nga sugilanon. Nganuman ako ang gipamalandungan ba? Nganuman the King of Kings and the Lord of Lords, the Messiah, the Yahweh, ang muluwas sa tibuok kalibutan, nganuman nga sa iyahang pagkatao sa kalibutan, didto man gipahibalo sa mga magbalantay sa karniro. Nga normal ra ang kinabuhi, ordinary ra kayo ang kinabuhi, from Monday to Sunday, magbantay lang sila karniro. And samtang nag-research ko mga igsoon, I have 3 points nga gusto na akong i-share karong kagabion. Samtang nag-research ko ani, number 1, muni ang number 1 nato, to know Him. Butang diya, to know Him. Samtang nag-research ko, kanidi ang mga shepherd or magbalantay og karnero on the first 100th century. In the first century, century is 100 years, tama ba? In the first century, kanidi ang mga shepherds were generally scorned as a chefless, dishonest people, dili kasaligan. Ang kanidi ang mga magbalantay og karnero sa unang panahon, dili din sila kasaligan. Mga butbuton, mga bakakon, no? Mga ano kayo sila, naa sila yung mga kinaiya nga dili jud wala joy kanang dili jud bitaw makasalig ang usa ka tawo sa ilaha. But I wonder sa time nga si Jesus na tawo sa kalibutan, nganuman nga didto niya gipahibalo sa mga magbalantay og karnero. Ako ang gi-reflect ni sa kong kaugalingon ba. Mga magbalantay sa karnero, they were just ordinary
nga mga tao. Pareha nimo, pareha nako, di ba? And samtang namalandong ko, the time nga si Moses gipakatao sa kalibutan, directly gipahibalo na dito sa king ni King Pharaoh, no? Dito jud sa taas kaayo nga posisyon. Opposite kaayo sila, di ba? Kung imong tanawon, opposite kaayo ang panghitabo sa ilaha. Why? Because it is the plan of God nga ang mga ordinaryo di ay nga mga katawhan sa Ginoo, kaya kay niya gamiton nga mahimong extraordinary. Kaya day kay niya ang mga ordinaryo nga mga tao nga i-transform niya into extraordinary people. Amen? Igna na imong tapat, igna nga, dili man di ay ka basta-basta. Muna nga, point number 1 karong kagabi una, to know Him. Basin naa sa ato, bitaw nga, naguna-una nga, before kaning ani diri sa ato ang panagtigom, down kaayo ka, gusto na ka mo quit, no? Grabe na kay ang frustration nga imo ang giagian, hopeless na kayo, wala na jud tay pag-asa ani, wala na jud koy paglaom ani, dagko kayo tag mga ganang gipang daladala nga mga problema, no? Mga igsoon, ingon sa verse 11, for today in Bethlehem a rescuer was born for you. Basi naabot ta sa tong kinabuhi nga wala na jud chance, wala na jud pag-asa, wala na paglaom ang akong kinabuhi. Inani na lang jud ang may tabo sa ako Daghan kay kog problema nga giagian. Or siguro naghunahuna bitaw, daghan kayo mga tao karon sa gawas gahunahuna na lang nga i-end na lang ilang kinabuhi. Patyo na lang nila ilang kaugalingon sa mga depression, tungod sa mga problema. Basin natay na ilhan nga mga tao nga inana. Ang verse 11 nag-ingon, for today a rescuer was born for you. Amen. Naay usa ka savior nga muluwas sa matag usa kanato. He is the Lord Yahweh, He is the Messiah. Amen? Ato dong tagaagpalakpak atong buhi nga Dios ana mga igsoon. Imagine, ang anghel sa Ginoo mingadto sa mga magbalantay sa karnero og ilang gipahibalo. No, the angels came to shepherds, people who were doing what they did every day sa ilang life, buntag o gabi. People going through the routines of their life, ang daily routines sa ilang kinabuhi, living their extraordinary life. O may mukhang ma-amaze ka ba nga, wow, sa ako ading pagka-ordinary, gamiton di ay ko sa Ginoo. Kaya kung imo bitang basahon ang following nga mga verses, mga igsoon, ang Dios gigamit pag-ayo ang mga karniro, ang mga magbalantay og karniro. Amen? Ning-ani si Jesus, tungod kay, He wants us to know sa gugma sa ato ang amahan. He represents the love of God, the love of the Father nga ma-experience nato. Muna nga gusto kayo ang Lord, plano sa Ginoo sa matag usa kanato nga mailhan nato kung kinsa siya. Plano sa Dios nga mailhan nato kung kinsa jud si Lord sa atuang kinabuhi. Siguro nailhan nato si Lord nga He is our Savior. Siya ang manluluwas. Siya ang kanang maghatag sa ako og kagawasan sa ako ang mga kagaraan nga kinabuhi. Siguro diya rataman dagan pa kaayo sa Bible gisgutan mga igsoon or mga detail nga gusto mahibaw-an sa Dios nga makailata kung kinsa si Lord sa ato ang kinabuhi. Amen. Unsa naman kalalo mga ato ang pagkahibalo kung kinsa ang Lord. Starting tonight nga mahimo bitaw tang natay tingwa sa atong kinabuhi nga mas makaila pa jud ta kung kinsa si Lord sa ato ang kinabuhi. Amen. Bisan asa ka mo adto sa imong kinabuhi, asa ka magtrabaho, remember God is with you. Nagkaon lang ka, natulog lang ka, unsa ba imong gibuhat sa imong kinabuhi, ang Dios nakigkauban nimo. Amen. Emmanuel, God is with us. God is with you mga igsoon. Amen. Dili ta niya bayaan, dili ta niya pasagdan. That's the promise of God. Samtang gipakatao si Jesus, giingnan si Mary sa angels of the Lord nga aduna siya kanang magburos siya ug tawgon kani siya og Emmanuel, that God is with us. That moment mga igsoon, usa ka promise sa Ginoo sa atong kinabuhi nga bisan unsay atong buhaton, bisan asa ta dal-on sa atong mga tiil, ang Dios makigkauban nato. Amen. Amen. That's point number 1. To know Him. Ikaduha mga igsoon, to love Him. No? Mahimutang ang ato ang kinabuhi, mahimutang mo respond sa gugma sa atong buhi nga Dios. Jesus came to express the love of God. Just try to imagine kung walay Jesus nga nahitabo. Just try to imagine kung walay Jesus nga natawo sa kalibutan. Makabalo ba kahata nga naatay kaluwasan nga i-experience nato sa atong kinabuhi? Maka-experience ba kahata sa pagkamaayo sa atong Ginoo kung walay Jesus nga natawo sa kalibutan?
unsa ka ang atong kinabuhi mga igsoon kung wala ta nakahibalo, wala ta nakadungog about ni Jesus. Just try to imagine that one. No? Listen. Sa word John 3:16. Kabalo man tatanan ani nga verse, di ba? Sige daw, ang tanan mo recite unsa nga version ng imuha. Ready, set, go. For God Amen. Grabe ang gugma sa Ginoo. Imagine, for God so loved the world. Gigugma niya ang tibuok kalibutan. No? He gave His only begotten Son. Just try to imagine that verse, mga igsoon. For God so loved the world. Kung imo bitaw ng isa puso, imo bitaw ng isa isip, mga igsoon, bugat kayo na nga term. Imagine. Grabe ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Point number 2, we need to respond sa gugma sa Ginoo. We need to love Him more than sa unsa pang mga makita sa atong mga mata. Jesus came tungod kay naigugma siya sa matag usa kanato. He first loves us. Amen. Muna nga mo respond ta sa gugma sa Ginoo. Dagan siguro tag mga rason no nga, dagan siguro kag naibaw-an nga reason nga nung mingani si Jesus sa kalibutan. But I write it down diri sa ako ang notes, mga igsoon. The only reason that Jesus came is to show the love of God para nimo, para nako, para sa atong tanan, ug ma-erase ang tanang mga misconception sa atong mga hunahuna about kang Lord. Mga hunahuna bitaw nga negatibo kayo nga, higugmaon ka ako sa Ginoo nga makasasala man kay ko. Higugmaon ka ako sa Ginoo nga wala naman ko'y basa-basag Bible. Higugmaon ka ako sa Ginoo nga grabe man kay ko kadautan. Makasulod ka ako sa panimbahon sa Ginoo nga grabe naman kayo kataas ang akong sungay. Higugmaon ka pa ka ako sa Ginoo, dawaton pa ba ka ako sa Ginoo nga grabe man kay ko ka makasasala. Sometimes kaning atong mga hunahuna, mga igsoon, bakak sa kaaway. Listen, the father of all lies is ang yawa. No? Misconception bitaw sa matag Kristohanon nga, murag dili naman siguro ko welcome sa cell group kay 2 months naman ko wala kapil sa cell. Maulaw naman ko. Dili naman ko ganahan mo ato sa church kay murag feeling nako inig mo ato ko sa church, tan-awon ko tanang mga leaders nga naa didto. Mga inana bitaw nga mga hunahuna, mga misconception ba? Listen, mga igsoon. Wala man nasuko ang Lord sa ato He is not mad of you. Wala pud siya gitagaan, wala pud taniya gipanisan tungod sa atong mga binuhatan. Ang Lord nga igsoon, unsay akong naibawan sa Ginoo, He is a loving God. And His arms is very wide open para muduol taniya iyahatang gakson, mga igsoon. Amen? That's why we need to respond sa gugma sa Dios. Kay kung ato ang paminaw ng ato mga hunahuna, mga igsoon, mawala jud ta sa passing. Mubalik jud ta sa atong karaan nga kinabuhi. Amen? Point number 2, we need to love Him. We need to respond sa gugma sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Tama ba? No, kinahanglan mahimo bitaw tang aware sa atong kinabuhi, mga igsoon. Ang Dios dili tinuod nga miani siya aron ipabati kanimo ug kanako nga silutan ta niya. Kun dili mingani ang Lord tungod kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Amen. Nahigugma siya nimo ug kanako, ignay mong tapad gihigugma kapag ayo sa Ginoo. Amen ba, mga igsoon? Jesus came Himself for you ug para nako, mga igsoon. And because of Jesus, tungod kang Ginoong Hesus, ang atong karaang kinabuhi iyahan ang gipasaylo. Amen. Your past has been forgiven. Ang imong kagahapon, ang imong karaang kinabuhi gipasaylo na sa Dios. And right now, you have a purpose for living. Na kay purpose para magkinabuhi ka kauban si Lord. Amen. Na kay purpose pa, this is my purpose to please God. This is my purpose para mahimuot ang Dios sa akong kinabuhi. This is my purpose para mo-serve ko sa akong buhi nga Dios. Amen. Ug lastly, katulong, mga igsoon, you have a home in heaven. Nagiandam ang Lord nga puloy-anan sa matag usa kanato. Excited na ba ka nga makita nimo ang imong puloy-anan sa langit? Amen. Dili pa karon magpaabot pa ta. Amen. Meaning, ang Lord na igiandam sa matag usa kanato sa dihang mahimutang magmatinud-anon diha sa iya. Amen? Inana ka maayo ang Dios, igsoon. Now listen, in the book of Ephesians, chapter 3, verses 18 and 19. New Living Translation, ingon ang pulong sa Ginoo. And may you have the power to understand, as all God's people should, how wide, how long,
how high and how deep His love is. Amen? Ang tanan mo ingon, how high, how long, how high, and how deep His love is. May you experience the love of Christ. Though it is too great to understand fully, then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God. Amen? Now, akong gi-underline nan diri upat ka buok mo ni. Question number 1, how long is the love of God? Igsoon, how long ang gugma sa Dios? Meaning, the love of God, it lasts forever. The love of God lasts forever. Amen? Oh, igsoon, ang gugma sa Dios hangtod sa hangtod. Ang gugma sa Dios is forever. It's eternity. Amen ba mga igsoon? Dili nimo makumpara ang gugma sa Dios sa gugma sa tao. Why? Because the love of human, it separates. Divorce, breaks up, no? Na ay mga broken nga mga kinabuhi. But the love of God, it will last forever mga igsoon. Kung ang gugma sa Dios ang imuhang tutukan, dili ug dili jud ka mapakyas. Pero pag tutukan nimo ang gugma sa tao, mapandol ka igsoon. Mapakyas ka igsoon. Mao pay hinungdan nga dili ka makapadayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo tungod kay napandol ka sa gugma sa isig ka tao. Amen. Ang gugma sa Dios hangtod sa hangtod, walay kahangturan. It's forever. Amen. Kinanglan masabtan nato karon. Nga grabe day ang gugma sa Ginoo sa akong kinabuhi. Wala pa lang gani tagi kapakatao sa kalibutan, gihigugma na ta sa Dios. Giandaman na ta sa Dios. Gihanay na niya kinsa imong mama, kinsa imong papa. Gihanay na sa Ginoo ang imong kinabuhi tungod kay gusto ang Dios nga mobalik ta ngadto kaniya. Amen. Then number 2, how wide is the love of God? Unsa man ang wide? Kalapad. Unsa kalapara ang gugma sa Dios? His love is so wide. Wala pa'y nakasukod sa gugma sa Dios mga igsoon. Amen? Kung asa ka mo adto sa imong kinabuhi, aha ka padulong sa imong kinabuhi, ang gugma sa Dios naa nakigkauban nimo. Emmanuel, God is with us. Amen? No, basin bagahuna-una ta nga feeling nato nga layo man kayo si Lord sa ako Layo naman kayo ang presence ni Lord, dili naman ako mabati. Layo man kayo na ako'y problema karon nga giagian. Daghan kay kog mga gipangbuhat di at dili naman siguro nako ma-reach si Lord. Igsoon, feeling ra na nimo bakak sa kaaway ng imong ginahuna. Why? Sabi sa pulong sa Ginoo, how wide, unsa kalapad ang gugma sa Dios. Wala pa'y nakasukod sa gugma sa Dios. Wala pa gani nakasukod unsay kadaka ang universe. Unsay kadaka ang mga galaxy, ang matag planeta. Igsoon, mas more than pa ana ang gugma sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Amen. It's good nga mahimot ang emotional sometimes kung natay giagian, but always remember, butang sa imong nauna og kasing-kasing, lapad kayo ang gugma sa Dios, enough na para i-comfort kaniya. Amen. Atong palakpakan ang Lord ana igsoon. Next question, how deep is the love of God? Unsa kalalom ang gugma sa Dios? Unsa naman kalaluma ang imuhang nalangoy sa samtang maligo kag dagat? No, siguro niabot na ka sa point kaning langoy kapag ayo nga ning tagning na imong dalunggan or baka nag nosebleed na ka tungod sa kalalom. Igsoon, even if you're in the lowest part of your life, ang gugma sa Dios kaya kay niya ka i-carry through just like an eagles that soar high para ipakita diha kanimo, ipabati diha kanimo nga ang gugma sa Dios. Masking naa ka sa pinakaubos kaayo nga sitwasyon sa imong life, maski pang naa ka sa moment sa imong life that one of your family mingbiya diha kanimo, maski pang naa ka sa point sa imong life nga dako kayo bugat kay ang problema nga imong yagian, ang gugma sa Dios is lalom para kaya kaniya ipa-lift up igsoon. Amen. That's the love of God. Inana kalalom ang gugma sa Dios sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Kaya niya i-erase ang mga misconception nato about God. Tungod kay ang gugma sa Dios grabe kalalom sa matag usa ka nato. Amen ba? No? Inana ang gugma sa Dios mga igsoon. Usahay maguna-una ta nga dili man ko worthy. No, unworthy man ko. Wa may naigugman nako. Grabe makasasala man ko dautan naman kaya nga ako ang kinabuhi. I tell you tonight, ang gugma sa Dios mga igsoon grabe kalalom nga kaya niya usbon ang matag kinabuhi nato.
kaya niya i-change ang situation sa ato ang kinabuhi. Amen ba? That's point number 2, mga igsoon. We need to love Him more. We need to respond sa gugma sa Ginoo. Ikaapat nga pangutana, how long is the love of God? Unsa kataas ang gugma sa Dios? His love is so high nga makita niya ang imong kahimtang sa imong kinabuhi. Nakita niya ang tanang panghitabo sa imong kinabuhi. Nakita niya ang mga sayop nga mga desisyon nga imong mga gipangbuhat. Nakita niya ang tanang mga butang nga nabuhat nato sa atuang kinabuhi nga wala nakapahimuot din niya. His love is so high nga nakita niya nga ang iyahang mga kaanakan nagkinahanglan sa iyahang tabang, nagkinahanglan sa iyahang gugma, mga igsoon. Ang gugma sa Dios, pagkahabog kayo, kaya kay niya nga ilimpiyuhan ang matag usa kanato. He will cleanse us. Amen. He will raise us up. Ang Diyos, He will transform us into like Him. That's the love of God. Wala siya naglantaw sa atong mga kagahapon, mga igsoon. Wala siya naglantaw sa ato ang past. Instead, ihatang gilantaw tungod kay gusto ang Lord nga mahigugma ta balik ngadto kaniya. Why? Because we are so special in the eyes of God. Amen. Special ta tubangan sa Ginoo, mga igsoon. That's why nangita siya pamaagi nga mahimong makailata kung kinsa siya. Aron maka-response ta sa gugma sa Ginoo nga ni kanato. Amen ba, mga igsoon? That's the love of God. Inana kahabog ang gugma sa Dios sa ato ang kinabuhi. Inana ang gugma sa Dios, mga igsoon. God will speak to you, mga igsoon. Siguro usay makabuhat tag dautan. No, we commit mistake, but God speak to us that we are not a mistake. Dili ta sayop, mga igsoon. Makabuhat man ta, makasayop man ta, pero ang Dios nag-assure sa ato karong gabi una that you are not a mistake. Amen ba? No, tungod kay ang gugma ni Lord, habog kaayo bisan pa sa atong mga nabuhat, gihigong maghihapon ta niya. Amen. Ato dong palakpakan ang Lord, ana igsoon. Tungod ana ang yawa, sugod pa lang daan, nangita na siya pamaagi para i-destroy niya si Jesus. That's point number 2. We need to love Him. And point number 3 and the last, living for Him. Makailata sa Dios, makahigugma ta sa Dios, igsoon makakinabuhi ta kauban sa Dios. Dili lang kauban sa Dios, kundi kauban sa ubang mga tao nga naa sa atong palibot. Romans 14:8, if we live for the Lord. Amen? And if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Amen? Ignay mong tapad, you belong to the Lord, igsoon. Balik ta sa Luke chapter 2, verse 17. Listen. Upon seeing this miraculous sign, the shepherds recounted what had just happened. Everyone who heard the shepherd's story was astonished by what they were told. Sa other nga version, kaninga teksto, mga igsoon, sa verse 17, human nga nakadawat sila sa mensahe sa anghel sa Dios. Unsa ilang gibuhat? Nagsabot sila nga, adtuon daw nato nang giingon atong anghel. Ato daw liliun, ato daw tan-awon. Igsoon dito sila. Nakita nila sa ilahang pisikal nga mga mangata nga naay na tao sa pasungan. And it was Jesus. And you know what? Unsa ilang gibuhat? After nga nakita nila physically nga naay tinuod nga natao sa pasungan, mingadto sila sa ilang mga silingan, ningadto sila sa ilahang mga kaigagawan, niadto sila sa mga tao ug ilang gi-share ang maayong balita nga naa ang Misaya na tao karong adlaw. Nga naa ang bata nga mo rescue sa matag usa kanato. That was the good news nga ilang nadawatan. Abi bitaw ninyo, mga igsoon, living for God is about sharing the good news about Him. Amen ba? Sa diya ding nagkinabuhi ka ni Jesus, nagkinabuhi pug ka para isangyaw ang maayong balita. Amen ba? We're not just living by ourselves, but we're living kauban sa ubang tao nga nagpalibot nato. Amen ba, mga igsoon? Ug mao ni gibuhat sa mga magbalantay. Samtang ako nang gipadayog basa, dito nako na conclude nga ang katuding mga magbalantay o karnero, ordinaryo ra kaayo nga mga tao, apan gigamit sila sa Dios para mahibaw-an nga naana, natawo na ang muluwas sa tibuok kalibutan. Amen ba? So walay posible sa matag usa kanato, mga igsoon. All of us, unsa may estado sa ato ang kinabuhi, gamiton ta sa Dios.
Sadyang nakaila ka diha niya, nahigugma ka diha niya, gamiton ka sa Dios para musangyaw sa maayong balita. Amen ba? No? We are an ordinary people living an ordinary life. Gamiton ta sa Dios para musangyaw sa maayong balita. Amen ba? And lastly, mga igsoon, the only reason nga nung buhi pa ta until now, because God wants us to live with Him. Amen. The reason why we live is because He wants us to live our life. Kauban ang atong buhi nga Dios. God wanted us to know, no, ang reason nganong naata karon diri, nganong nagsimba pa man ka karon diha, nganong naa pa man ka nabuhi, nagaginhawa pa man ka karon diha. Because He wanted us to know more anything else. Because special ta atubangan sa Ginoo. Now I have a question, mga igsoon. Kinsa man sa ato adiri, when you die, you want to go to heaven. Pataas sa imong kamot. Again, when you die, you want to go to heaven. Kinsa may gustuhan na? Amen. Another question. When you die, you want to go to hell. Pataas ang kamot. Basin ba, masipiat ba? Nung pataas ka diha. Natulog diha ito. Di ba? All of us wants to go to heaven. Amen? But the question is, are we living our life right now nga para langit ba ta? If you want to go to heaven, then start today nga magkinabuhi ta nga para langit jud ta. Amen? Dili pwede nga want to go to heaven pero nga atong kinabuhi pang impyerno. Amen ba? That's another reason nga nung mingani si Jesus tungod kay gusto taniya luwason ngadto sa impyerno. Usa na sa mga rason tungod kay gusto ang Lord nga ang iyang mga anak nga mga binuhat, gusto niya nga sadyang kwaon ta nga ni sa kalibutan, muspenta sa atong eternity kauban si Jesus. Amen. Para langit ta. Ignay mong tapad, ina nga para langit ka igsuon. So starting tonight, we need to live our life nga para langit. Amen ba? No? Kinanglan magkinabuhi ta nga para langit ta mga igsuon. We need to start tonight. We need to start today tungod kay everything is better with Jesus. Tama ba? Sadyang magkinabuhi na kauban si Jesus, ang tanang panghitabo sa itong kinabuhi, grabe kaayo ka madaugon. Naatod kay problema, atod kay pagkinahanglanon, naatod kay gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi, batungod kay naa kay Jesus, everything is just so very fine. Amen? No? Naay kadaugan. Alang sa pagtapos mga igsoon, the birth of Christ is about God meeting us in our pain and in our loneliness. Ang pagkatao day ni Ginoong Hesus is may tungod kini sa ato ang mga kasakit, may tungod kini sa ato ang mga kanang loneliness, kanang kaguol, kabalaka, naa si Jesus para iyahan ng tagbawon igsoon, tagbawon taniya sa iyang presensya. Christ niani sa kalibutan tungod sa ato ang mga frustration and anger. Gusto ang Lord nga tagaan ta niya self-control, nga mahimutang maka-overcome sa tanang mga kinaiya sa atong kinabuhi, nga gusto ang Lord mahimong kinaiya sa Dios, mahisama madawatan nato ang kinaiya sa atong buhi nga Dios. Mingani si Jesus tungod kay gusto siya makig-fellowship kanato from Monday to Sunday. Amen. Niani ang Lord tungod kay gusto siya mahimong part sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen ba? No? Muna nga ang Lord gusto kaayo siya nga mahimong maka-experience ta sa iyang gugma. Gusto ang Lord nga makasinati ta in spite sa atong mga giagian. Gusto ang Lord nga ang iyahang presence mahimong matigbabaw sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Ato daw tagaan og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios. Amen. Why is God mindful of us? Mato pa sa awit, who am I that you are mindful of me? That you love me? It's amazing. Inay mong tapad, it's amazing. Naguna-una ako ba nga, ang Diyos sa universe, nagbuhat sa langit o sa yuta. Hallelujah. Gusto siyang mailhan na to siya. Nang ni kanaog yun siya diri sa kalibutan. Kaya kung wala pa siya kanaog diri, in the person of Jesus, mga tao, walas passing. Ang ginauna sa tao, kaon, eskwela, minyo, mga pustuhod. Wala rin ang tao, no?
Salamat juga ita sa Dios nga mindful siya nato. Saan ang mindful? Naghuna-huna siya sa tao. Wala siya maghuna-huna sa mga hayop, naghuna-huna siya nimo. Gusto siya nga mailhan po nato siya. Kaya daghang kayong dilimaing panghuna-huna mahitungod sa Diyos. Ang Diyos, stricto bantay ka. Na, may impirno yun ka. Usay, ang Diyos, ipanghadlok mag yun sa bata. Suko, mag yun ang Diyos, sana. Ara mo diha. Why is God mindful of people nato? Nganong gihigugmatan niya? Gusto siya makailatan niya, ni anis siya kayo aron makailatan niya ug makasinati ta sa iyang gugma ug makakinabuhi ta para niya. Nindot kay megson ba na konjud ako ba kanang na intubit nako ba nga daghan kay mga rason nga miani si Jesus diri sa kalibutan. Maura na sa mga rason nganong mianhi siya sa kalibutan. Sa Old Testament gamay ra kaayo ang mga tawo nga kanang nagpaila si Jesus, nagpaila ang Dios bitaw gamay ra propeta no mga kuan niya, mga apostoles or mga propeta sa Old Testament, mga tawo nga iyang gipili. Mao to ang mga tawo nga maistorya niya. Pero karon kadung na ba ka sa tingog sa Ginoo? Ingon ang Hebrew nga, in the last days, God spoke to us through His Son, Jesus Christ. So kung nabasa kang Bible, ang Diyos nakikstorya nimo personally. Kay si Jesus og ang Bible, Jesus og ang Word are one. So bulahan kayo ta karon sa atong panahon. Ug dili nato ni usikan ang atong privilege sa gihatag sa Ginoo sa Dios atoa, privilege to know Him, to love Him, and to live for Him. Pag kinabuhi para sa iyaha, muliwat ta niya kay mauna iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Nibati ba ka? Or wala nibati? Still, maingon kang Ginoo sa imuha, I love you so much. Gusto sa Ginoo nga, di na to limitihan po ang atong pagkaila sa iyaha. Matod pa sa verse nga gikuan ni sa Ephesians nga masabta nato o ma-experience nato ang gugma sa Dios. Though it is long, it is wide, it is deep, it is high. Sana, sadyang ma-experience nato ang gugma sa Ginoo, maunay mo gunit nato sa atong relasyon uban niya. Nga dili ta magkinabuhi sa pagbati. Usay di ta mo bati nga kauban ang Dios nato. Di ta magkinabuhi sa feeling nato. Dili magkinabuhi ta sa pagtuo. Nga ang Emmanuel, God is with us. Pabor sa atua ug dili batok nato. Amen igsoon. Gusto siyang mo panalangin nato, gusto siyang mo makinabuhi natong malipayon, gusto niyang taliwala sa kagubot natay kalinaw, gusto niyang experience nato ang langit diri sa yuta. Mao nang ang tagalangit may kanaog diri sa yuta. Aron ang tagayuta makasinati unsa ning langit. Nakasinabot mata karong gabi una, baliko nako. Kay muraman mo nakasabot, dugangan pa. Miani ang tagalangit aron makasinati ang tagayuta unsa ning kinabuhi sa langit. Kay kung wala pa mo ni si Jesus, di ta ka-experience og joy, kaning eternal joy. Di po ta kasinati og kalinaw nga dili mabayran sa butang sa kalibutan. Only Jesus can give the joy and the peace. So ang season or kaning pag-celebrate no, wala man butang nga 25 gud na tawo si Jesus, but we celebrate the birth of Jesus. Atong iselebrar ang pagkatao sa Misaya ug ang kamatayon nga mihatod niya, dili magbulag ang pagkatao ug kamatayon.
Tungod kay kung walay kamatayon, igurang na tao si Jesus, dili complete ang gospel. But Jesus came, nani siya diri as a gift from God. He came from heaven to earth para ipakita nato ang way, ang paagi sa amahan aron makaabot ta ni adtong dapit nga giandam sa Dios. Let's pray. God, salamat kay amahan. Simple message, but Lord, strong and meaty kayo, Lord. Nga dali gyud namong matagamtam sa among kalag. That's just, Lord God, my prayer tonight. Imong spirito mag-enlighten pa namo. Nga sa dihang mo gawas maning building nga dili mawala ang imong gi-impart namo tonight. Gusto ka nga makailami nimo sa imong pagkanaog diri sa kalibutan. Gusto kang makahigugma mi balik Ginoo nimo, o gusto kang makakinabuhi pud mi in response Ginoo sa imong paghatag sa imong kinabuhi. Lord, we just want you tonight Ginoo. Gusto ming mo pasidungog nimo Ginoo. Thank you sa shepherd Ginoo nga nahimong una nga nakadawat sa maayong balita. Bisan pa sa kadugay nakaabot ang good news karon namo to kay dunay mga tawo nga nagpagamit para sa maayong balita. Thank you for that, Lord. And tonight, Ginoo, kung dunay mga kaigsuunan diri nga mibati sa ilang kaugalingon nga lonely na ini nga celebration sa birth nimo, Lord, I pray tonight nga mabutang sa mong spirito nga you are Emmanuel, na akakauban namo, dili ka mo biya namo, dili ka mo forsake namo. Lord, siguro dunay nawad ang trabaho karong December, dunay nawad og loved ones karong December, dunay nahitabo sa pamilya karong December, or throughout the years sa 2019. Siguro dunay pagduha-duha sa huna-huna. Kung tinuod bagyod ka nga naguban, tonight, thank you. Spirit of God, thank you. I-impart sa among sulod nga kung ang uban mo biya, ikaw magpabilin sa walay katapusan. Oh, we give you praise. Just allow your spirit to move in this place, God. Thank you, Lord. Almost end ang 2019. Doon na nalami usa ka semana, Ginoo. Nga muhang i-count, Lord, nga bubiya mi 2019. And just tonight, Ginoo, among pahimuslan karon nga oras, Lord. Nga among tan-awon, among kaugalingon. Kung imong purpose sa imong pag-anhi, amo ba ning nahimo sa among response to you, Lord? Kung nakatubag ba mi sa diyang gidawat ka namo nga persona nga ginumanluwas, naka-response ba mi? Diha nimo sa among human mi midawat nimo nga Ginoo manluluwas. Thank you, God. Spirit of God. Samtang nagbarog ka karon igsoon sa presensya sa Dios. Muna bang gidawat si Jesus ang Ginoo manluluwas? Nahitabo na ba nimo kani mga butang nga kabubuton sa Dios nga mahimong tubag nato sa iyahang pag-anhi diri sa kalibutan? Kung dunay mga kapakyasan, why not come to God tonight in prayer? Ano dato tugutan ang Ginoo nga mo misteryo nato? Kung dunay mga butang nga angay ipasig-uli nimo, pero mabiya ta 2019, basig dunay mga guba nga relasyon, gusto sa Dios mapasig-uli. Basig dunay kay wala mapasaylo, gusto sa Ginoo mapasig-uli. Tungod kay gusto sa Ginoo nga makakinabuhi ta, nining kinabuhi nga malinawon. Gusto niyang mailhan nato siya usa ka Dios nga mapasayloon. So tonight as we come to God, hallelujah. Thank you, Lord. Buhatay mong party igsoon. Kung sa tibok tuig, daghan kang kakulangon sa Ginoo. Wala kay time sa Ginoo. Hibaluay tonight, ang Ginoo mihatag sa iyang tanan para nimo. Unsay imong tubag. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Spirit of God. Sharabasanda, Lord. God, dal-ami Ginoo ang huna-huna karong gabi na, Lord. Walay langyaw nga nahuna Ginoo kundi masentro mi sa imong message tonight. Unsay among tubag, Lord, sa imong pag-anhi diri sa kalibutan.
Lord, basing na nagungnaon na ustuming kung makaila pang yun ni mo dugang. Thank you kaayo anang Panginoon na Ginoo. Kung dunay nibiya na sa gugma, Lord, mau-restore tonight in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kung nanding bati, Ginoo nga, gisalikway, wala gigugma, tonight, gatsa sa imong gugma. Shara ba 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 ba. Shanda ba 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 shaka ba ba shanda. As you close your eyes and just feel the presence of God tonight. Ra ba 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 ba. Jesus, Jesus, Jesus. Lord, daghan kay may kakulangon, Ginoo. At salamat sa imong bunga nga nagkatago ni Ginoo. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Paginaw lang touch tonight, Lord. Just touch tonight in the name of Jesus. Spirit of God, move in this place. At ang kinanagiling physical power na hiling sa pangalan ni Jesus. You are here in this place, God. You are here in this place. You are here in this place. Lord, I lift your name on Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on Lord, I lift your name on Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. More than 2,000 years ago, Jesus came to this earth. Niyani siya sa kalimutan ng Israel. Ikaw na nakadawat sa pinakadakong grasa sa Diyos ng Moses. Sa diyang nabuyo siya sa iyong kinabuhi. Ang nabuyo
It's not too late. Lift up the name of Jesus. Ato siyang ituloy sa buhay. Ato siyang ituloy sa buhay. Ato siyang ipanghambog sa buhay. Kaya siya yung greatest gift sa tao. Walang nakikipin at nakakugas. Ihangkat na sa mga. Ikaman ka doon. Doon ang tayo katunay. To lift the name of Jesus. To make Him known. Sa mga kailangan. Ngunit ang umas. Dawata ang karungoy. Bilhin lang ang mga shepherd. May nagpahibalo sa Savior. Ikaw na nakadawa. Ipahibalo siya na natulog sa mga. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My head you came from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you came on high. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My head you made from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on I'm so glad you came to save us. lingwahe sa tibuok. So in heaven, pagkasinang ko sa isip, sa ako, sa pamilya.